Naay mo mga naay yung lolo din sa kuan mga inasal ug inyong lola na dinhi gabisita sila dinhi check sila ang basura. No, isang gimo diri loy. Ha? Para bulan niya para recognition. No. Yaw. Loy. Ay alot loy. Ika palot. Nauna ang Palot. iya hang out. Kaya naman siya rin. Ika palot. Siya rin mo. Bot lang. Ano tagpan loy? Tanggop loy. 27 Sabay ko ang tanggol. Kuan na Sabi ko. ka ang church kay mga gamit Emmanuel ha. Mag-vlog ra ko. Mag-go me dito. Ito ba gani loy? Salamatin ning building nga loy, nakasulod ka. Salamat sa building, nakasulod ko. Badyaw ra pa kay ko. Yo loy. Shout out loy. Shout out sa mga taga Buntawan. Ano loy? Loy, shout out sa mga taga Buntawan loy. Shout out sa mga taga Buntawan. Si Siloy din eh, galuhalo. Apa? Outloy, shout outloy. Terus taas ah. Kuha Kuha yung lola o kutsara. Si lola magkuha. Natakara din sa mga inasal. Bisita ta kay murag di ta mga ignorante pud ba. Kaon po yung lolo ko. Init kay na. Kaon na loy. Kuha ni mong plug loy. Kuha na yung plug na mo. Slow ka loy. Isa na ito slow ko. Kompleto diri loy oh. Loy. Parehara man dito sa Kwandot. Sa Kalimbahan na sila dito. ang gwapo ato ta kalamba loy. Lami yun ang mag auto vlog na kuan kanang mag motor magkalugay kay kalusot sa mga kan. Ate wala ba? Butong nino. Advice di Salohalo. Kita ko loy. No. Nanta. Up. Nanta. Ini
pangalan Loy. Ay, kaya mo to sa pangalan. Nawala lagi panungkong ng tiin. Down. Kono ko. Ay, oh. Push. Ma'am. Among skill dito. Ito ni sindangan ang unang may ikan ni ikan ni Tubo 32 Balido. Agumingan ay 32 Balido. aga buras ko sa ikan mi atong dumingan. Ito siya mga kawalan. Inyong lola. Inyong lola, hindi ka bukid, hindi ambog, kaya kaon o kalohalo. Basta ang bata. Buras pa rin si mama. Ay, pag buras niya pang gab-gab. Bird. Loy. Kaya lagi, gawas na to. Pag pastor. Init na po kayo. Oh, gini uyo na. No, hugo sa na. Table 30 Balido 32. Hugo sa na sunay. Sunay ha. Ang mabuhay kagkiro din eh. Tapos kayo. Table 32. Hugo sa na. Right? Ano naman? Loy, chat lang mo na ako niya. Kabato ko yun yun. Hugo sa na Video gina ko. masupo. Ma'am. Lagi. Ano pakuha na mo? Kumulang susulang niya. Ikaw na. Iba yung hiti mo po. Manda, kita ito t-shirt na. Hindi yun.